Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan, kumusta? Manghinaot ko nga ang Dios padayon nga nagapakita sa iyang pabor diha kaninyo. For today's topic ato ang padayon nga hisgutan og tukion kining mga dapat tukion nato pinasikad sa pulong sa Ginoo. So atong tubagon kining usa ka pangutana, nganong naa may mga tawo nga dili motuo og impyerno pero motuo og langit? Ngano kaha? So adunay mga pipila ka mga hinungdan nganong naamay motuo og langit pero dili motuo og impyerno. Una, mas sayon dawaton ang maayo kaysa hustisya. Ganahan ang tao sa ideya nga ang Dios gugma, walay silot ug walay hukom. Pero dili sila komportable sa ideya sa paghukom, sa silot, sa responsibilidad sa sala. Maong gusto nila ang reward nga mao ang langit pero likayan nila ang consequence nga mao ang impyerno bunga sa ilahang pagpakasala. Ikaduha, impluwensya sa modernong kultura o liberal nga theology. Matud nila ang Dios gugmara busa dili niya ipadala ang tao sa impyerno. Alang nila ang impyerno simbolo lang ug dili kini literal. Pero klaro kaayo sa kasulatan nga ang langit literal ug ang impyerno literal usab. Mateo 25:46 ug Lucas 16 versikulo 19 ngadto na sa 31. Ikatulo, dili gusto sa ideya nga accountability. Kung walay impyerno, walay ultimate nga paghukom ug pwede ra magkinabuhi nga bisan unsa. Mao ni nga ang uban musalikway gayod sa impyerno aron dili sila makonfront sa ilang pagpakasala o sa ilang sala. Ikaupat, selective belief. Piliun lang ang ganahan pero isalikway ang bahin sa pagbadlong. Dili gayud sila mupili sa kamatuoran. Apan hinumduman nato nga kung tinuod ang langit, tinuod usab ang impyerno kay pareho sila nga gitukod sa pulong sa Dios. Ikalima ug katapusan, emotional nga rason. Ang uban dili motuo kay tingali naa pa sila'y mga minahal sa kinabuhi nga namatay nga diin wala motuo sa impyerno. Hinungdan nga lisod kaayo ang pagdawat nga naay silot. Apan ang kamatuoran dili mausab tungod lang sa atong pagbati. Hinumdumi ang Dios gugma. Apan ang Dios usab hustisya. Roma 6:23. Kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Kung walay impyerno, walay hustisya. Walay tinuod na kahulugan usab sa kaluwasan. Ug walay urgency sa ebanghelyo. Kana lang ug daghang salamat sa inyohang padayon nga suporta ug padayon gihapon ko nga magahangyo nga kung ikaw nakakita niini, please like, comment, share and follow na usab para daghan ang maabot niining ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo ug daghan mahibalo sa kamatuoran. Daghang salamat ug God bless kaninyo mga kasuginlan.